Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Inday, asa ta? Ah, nagunahon na pa ko nung. Uh, Pag sure, Inday, oy. Wa man kay rota ning imong taxi nung. Ha? Ay kabala ka, bayrante ka. Kung pilipitik sa imong metro. Inday, Padayon lang nung. Musulti ra ko nimo asa liko. mula ito na'y problema ni bata. Guwapa na pa bata. Nung kadungog ka sa kong gisulti. Ay, sa'y problema ni mo, Inday. Nung, Di ba bago kang may graduate? yes nung. Daan ba ko kay gikan man ka sa sud? Unyan, nagpagwapa kag maayo. Ang kadaganan sa mga bagong may graduate, malipayon. Pero, tanaw na ko ni mo, brag doon na kay problema. Nung, Ayaw pa dahil sa problema, Inday. Ang mga batanon na ba karon, gamay problema, rayog hikog-hikog. nung. Bitaw, Inday. Mao na akong naobserbahan rong panahon na pagkaraghan sa mga batanon, teenager pa gani, kung buwagan sa uyaw, dayog hikog. Wa ko'y uyab nung. Oo, maayo hinoon. Pero hindi, kung may problema, imo nang ibahin. Imo nang i-share. Aron sa ingo niya na matambagan ka. Unsay angeng buhaton. Imo bang isulti sa imong ginikanan? Sa imong tatay? Tatay? Buisit akong tatay nung. Oh. Nganong nabuisit man ang imong tatay? Nangapit. Oh, unsa? Mao di ay. Kung mao ka na, Inday, ayaw kayo idibdib ang maong problema. Masulbad na. Unsaon nung? Simple na kayong ang sulbad na, Inday. Simple. Unsaon man? Dawaton imo. Nga ingon anang imong tatay, imo siyang sabton. Sabton? Sabton nimo nga imong tugaron nganong naingon ana ang imong tatay. Base ng pirming awayon si mong nanay. Hinungdan nga nangita o dili palaway. Nung. Pero kung dunay record ang imong tatay sa pagkahimabay, mao da nawato nimo ang kamaturan nga anak gyud ay imong tatay. Kung imo nang mabuhat, inday, dili na ka maproblema. Liko diha nung. Adto ta sa mountain resort. Sitio Grotto. Oh, pati kayo, pati. Unsay patik nung. Pati kayo. Sakto yun. Ngayon mong isulti ang imong problema kaya natambaganti ka. Hinungdan human sa kung pagtambag ni mo, naigmata ka. Unya, nibaw na ka ug asa ka paingon. Nung. Ay, naidi abot. Nagtaksi man lang. Ay, hala. Si Athena ka na.
ang anak ni Ma'am Chona. Ay nga nung nag-taxi naman lang na siya. Ay, Inday! Asa man sila si Ma'am Chona o Sir Bong? Gabiyaan ako sala. Oy, nga naman! Naglain akong lawas, God. Ay, hala, mao ba? Ay, usa may kibati nimo. Pagsulte, kay magkuha ko bidrisen. Ato dito sa kabinet, magkuha ko dito. Unsa man? Uwa na nang. Ipahuway ra ko ni. Sige, diha ka na. Ay, hala. Murag wa sa mod. Mura magisapot. Pero, sukat sa pag-abot ana niya Tina dire, wa magid ko makakita nga ni pahiyong. Pero may gamugot. Ay, sarap po na ni Chona, oy. Sa inahan ng anak na dili mo pahiyom. Ang anak na magsigig mugot, sa gits inahan. Ay, unsaon? Tungod kay, wa man hagwaas gamay pa. Sakto na ang pagpainom nila, Bong. Igo na na. Okay, way problema. Mamaulit na ta. Ang imong anak. Saman, namiya lang? Naglain ang iyang lawas. Brag di kasabot trabaho ko nga wa malipay ang imong anak. Bong, Murag wa niya ma-appreciate ang akong gift para niya. Bong. Murag wa siya makauyon nga mitambong ko siyang graduation. Bong. Sakto ba ko, Chuna? No. Dili na mo ang imong pagsabot, ha? Nanangit siya kay naglain ang iyang lawas. Sinungdan nga, nagdali siya nga muuli. Oh, okay. Good. Yes, Bong. Mao na iyang pananghid nako. Pasabta ang imong anak. Hinay-hinay og pasabot ang imong anak. Unsa ang ako role sa imong kinabuhi. Yes. Yes, Bong. Masabot man god. Sa mga pictures palang daan. Sa kong tanaw, way pahiyom si Atina. Base na ang gusto niyang ikauban, mao ang iyang tatay Alan. Dili, uy. Oh. Hinaot nga dili, Chuna. Ay, sindoy. Muli na lang ta, oy. Okay, sige, mamauli na tang. Muna Mauli yung na. beer na. Muna mag-order. Stoy, pagilo mo, mauaw ta. Sindoy. Mga pamiliti ni Chuna ka. Mangunil inat na. Mag-taxi lang ta. Ah, sige, ako may speaker. Tanaw na itong muhatag ba? Ako'y discardty. Okay. Hello, Chuna, Sir Bong. Thank you kayo, ha? Thank you kayo sa alamihan kayo our reception, okay? Ayaw pa salamat bayot, uy. Salamat sa inyong pag-attend. Oh, hello, boy. Dakum-dakum, no? Umurag ka wanon sa. Bitaw, mao cute. No, nihi, trabaho yung jeep-run, oy. Ay, pagklaro na lang daan bayot. Kau no? May kika mo diskarte. Ha? Oh, dahil pang taxi ninyo. Huloy, huloy. Oh, masinabutog kay Kachun na, oy. Klaro mang sad kaayo kay ka. Pila mo ka tao tanan? Mainti mi kabaw karon ni Sir Bong. Oh, okay. Di ay 3,000 para pag-taxi. Hello, oy. Thank you, sir. Sakto na ni sir, sakto na ni kay kuan ka nam. Magtiwas pa may kiinaw dito sa bahay. Makapalit pa may tingali manig pila ka grande ani. Okay, additional 5,000. Hello, oy. Ikaw na, sir. Sana all. Thank you, sir. Sige, ari sa me. Baga sa dugnaw, no? Mulang. Oy, bayot. Oy, pag-taxi.
Ay, gusto diyan mo maikog kay ko. Maikog ko. Pero ako nalimukod sa kong bulsa. Matag ko niyo para pang jeep lang. Pang Unsa jeep. pang jeep lang? Pang jeep lang. Mano na kayo. Isa sa mo reklamo pag may nay minibus nga nagpaingon diri sakay na mo. Wala, grabihan mo rin pork barrel. Ay, karaan pork barrel, kontraktor na ka. Sa audio, sa audio. Kaya sakay na mo. Kaya ako daw na pa ko'y kumprahon. Ay, Mato pa ko tiba na carbon nila, na. oy. Tutuga man tagpari nila, what ay kasakyan. Sakyo naman tagbas. Ay, pagilom. Ngay plate. Tagin sa pesos. Grabihan ni, oy. Emong baso ba dawata. Okay. Dawata. Sum-sum din yung sabon. Toast. Dos. Para sa kung anak ng Inday Atina. Inom. Dranking. Oh. Karon bay. Okay, kayo. Minaw. Bye. Ikaw imo na kung announcer ha. Anong sir? Announcer ka. Oo, ano ko? Amo na mo isulti. Ah, Ladies and gentlemen, Abarques Atina with honors, escorted by his father. niya kanta kayong tosi po na ito. Sige, kanya ako man. Tanaw lang ka. Basa-basa buhatan na yun. Ayaw subag pa eh. Ayaw subag ka. Buhatan yun na. Buti ba ni mong kaos na sala? Imo ra bag yung gilugit ang dila ug ang kungkong. Ang mata gisup-sup ako. Ay. Muna ako saman. Kadiot lang. I-ready na ko ang music cellphone. Sige. Oh, okay. Ano di Sige. kaya? Kikadaw suron kay ko. Announce na. Sige na. Ladies and gentlemen, abro boxing. Boxing. Ladies and gentlemen, Abarques Athena, with honor, escorted by his father. Okay. Oh, ito ka na music. Okay. Sige, bailan. Kana. Oh. Ni baro ka. Oh. Ay. Lang. Ako sipitan ha. Saan mo na yung musipitan? Ah. Saan na? Paso na ko. Okay, paso. Saan mo na? Paso bay. Paso mi uban sa akong anak. Dali inday. Okay. Ginoo ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!